Hindi kitong balaya mga ka-idol. Oh. So, kuan siya streamline na balay. Indot kayong kasada makita hilom kaayo ang kasada ron kay Y classy. Mga ka-idol. Ito nindot kay lugar ito mga ka-idol. Mga balay diri oh. Mga ka-idol dagko ng lubi mga ka-idol. Oh. Oh dagko na. Tara. Mo ni lugar diri na Tagaytay. Purok 3 Tagaytay. Mga ka-idol. O nindot kay daghan kay nagmalay diri mga ka-idol. So, lawak kayong lugar oh. Mga ka-idol. Nice kaayong lugar diri. May balay diri oh. Tara. O diba? Nindot kayo. Sus dakuan ning lugar mga ka-idol no, mapuno nig balay diri ba ayos kayo. Nindot yung kay siya hawan kay siya lawak kaayo ang lugar. Pero diba? O mo ni lugar diri mga ka-idol. Dirita. Oh, sama ka-idol oh. Oh, diba? Nindot kay lugar diri no. Oh, rao. Rao nindot kay siya. Og mao ni pugsan og mais. Paldo-paldo jud ka mga ka-idol kay patag kaayo ang yuta. Dito may bakid-bakilid dito. Pero diri patag kayo, oh. Patag jud kay siya mga ka-idol. Oh, diba? Diha mapuno nagpalagi rolats naman guni siya mga ka-idol kay kuan manggod ka nang baligya sa tag-iya ba. O karon, lawak na kaayo ang area. Oh. Naibalay nindot oh. Sa among silingan na mga ka-idol. O diba? Salamat kayo sa inyong suporta. Bye-bye.